Di ba sa kakapabot, oy? Pila na ka oras sa wa dyan na mong gahi. Asus na unsay. Pabutan lang mo gahi. Unya titiod mo gahi lagi ni. Sa titiod, gitilaan pa ko na ha, pero wala ning gahi. Di ka. Usbik ikap ni bisa di ka pa ba? Sus, ay naku ilana, berta di na mong gahi ay. Da mangita ko lain. Kanang lain nga mong gahi. Ben! Usa ka kulapong nga gamay. Lista lang yun, ha? Usa din ay tabuan ha. Natapilok siya. Nabali akong tiil. Nabali jud na. Hindi pa dias tiil niya. What are you doing? Okay na ka? Ay na, Berto! Paabot lagi mo gahi. Sino pa mga Berto? Gahi lagi ni na unsa magtaong ka. Sino gahi, ha? Di ba sa kakapabot, oy? Pila na ka oras sa wa dyan na mong gahi. Asus na unsay. Pabutan lang mo gahi. Unya titiod mo gahi lagi ni. Sa titiod, gitilaan pa ko na ha, pero wala ning gahi. Di ka. Usbik ikap ni bisa di ka pa ba? Sus, ay naku ilana, Berto, di na mong gahi ay. Da mangita ko lain. Kanang lain nga mong gahi. Gang, Wala ka da. gahi ano ni gang? Gang mo gahi lagi na gang. Gang, sus, paitan ni. Gang, baliki ko gang mo gahi lagi ni gang. Naunsan po taon ka, oy. Dungandang na tao pero una kang namatay. Taon man ako. Gang. Gang, baliki na taon ko gang mo gahi lagi ni gang, promise. Gang! Gang! Balik gang ni gahi na gang! Oh my God. Gang! Dali gang! Mga gang! Saman! Sige, magpanawag na ako, ginagdin ako! Gang, ninggahin na gang! Ninggahin na! Tatawa gang! Tatawa! Wow! Gang! Nakuha ko na lang! Oo! Gang! Ano gang? Gang! Asang kulapo, Saryo? Oh, no! Asang kulapo? Ang akong gipapalit nimo. Ang usa ka lungnik nahurot na.
Asang kula po sa riyo. Wala man lisod. Imong ginon. Ayaw di ma. Kaya akong sulot tao, ha? Gusto nyo kang kailangan ikaw mo suka-suka batae, ha? Imong kong sulot! Asang kulap! Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.